Sinugbuanong Binisaya, ang letra nga ay tingog I. Ang letra nga ay tingog I. Iring, itlog, isda. Iring, itlog, isda. Isda, I, I, I. Isda, I, I, I. Iring, I, I, I. Iring, I, I, I. Itlog, I, I, I. Itlog, I, I, I. Ang letra nga ay tingog I, I. Sinugbuanong Binisaya, ang letra nga ay tingog I, I. Thank you. Keep watching and learning.